Grabing ubana. Di pa man ta ko tiguang. No, pero di pa ko tiguang. Pero grabe naman kog uban, oy. Puti na jud kay akong buhok. Nay sa tubangan, oh. Sus. Grabing puti na jud na akong buhok. Bisig unsa og patina. Mugawas yung uban. Puyag jud buhok ka, oy. Kang kay uban ba? Ipatina na ni nako kuan. Ani light. Gitina nag brown. Naa gyapong uban di gyud mawagtang. Ikapoy na kuan ning buhok ka. May ni paupawan. Maupaw na ni siya. Igturok uban nang gihapon. Kapoy biyan ning buhok ka.